Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Kana, mo na yung mga bright ng mga bata. Sige, balik sa mo sa paglingkod. Inday! Inday, may mo ka nga mo doon kadiyot kong table. Dali, come here, Amara. No, sir? May ipangutan na lang ko. Ngano kita bunan man na mo yung muo? May mo pagtangtango na ni mo? Sir, Ay, okay lang kung dili na ni mo tangtangon. Lain kag relihiyon, mao nga nagputos kasi mong o dili maklaro ang imong naong. Mao ba, no? Okay, it's okay, Inday. Ay, nagtangtang nga. Sige na. Balik na nagling ko dito. Okay, class. Eyes on the board. Kaya doon ako isuwat to. Huwag sundanin ninyo, ha? Arita diri, Amara. iyo? Gutom na ka sa. Wa pa man? May isulti ko nimo. Oh, unsa man na? Kanina ba? Oh, nga naman ganin ha. Doon na yung away ni mo? Wa man yo. Nga naman day ganin ha. Gipaduol ko ni sir dapit sayang table. Oo niya. Miingon siya nga. Nganong nagtabon ko no ko og panapton sa akong og dili maklaro ang akong naw. Unya, Amara. Niyangyo siya nga, may mo ba kuno nga akong tangtangon? Unsa? Unya, imong gitangtang. Wa iyo. Maayo. Aron di ka katawan sa imong mga classmates kung makakita sila sa imong naong. Sige na, Amara. Mga na ta. Mubalik para ba ta sa tong room? Ate, antod ka no sa man sige tago si Amara siyang naong. Kay nga naman di ay dong? Luoy kong Amara ganina te. Nga, gipaduol ko ni siya siyang teacher. O gipangutan na siyang anong gitabunan ang iyang o di maklaro ang iyang naong. Mao ba dong? Uti. May gani kay wala na mugos ang iyang teacher nga ipatangtang ang panapton. Nga giputos siyang o. Sagdi lang dong. Makigsultiyo niya ako siyang teacher. Ay, salamat. TGIF. Uy, o sa ipasabot ang gisulti mo, Eme? Ala, wak sabot, wak eskwela, wak anto. Tumitaw, TGIF ba? usam lagi ng mananapa. Hala no, dili naman na napaiking oy. Ang meaning sa TGIF, thanks God, it's Friday. TGIF, thanks God it's Friday. Yes. Sabado, thanks God it's Saturday. Tagway ni mo. Yang pasalamat man ka. Nagway na ko, liwat ni mo Di paking. mo karoon. Ano lagi pasalamat man ka? Alangan, straight yun ang 5 kaadlaw sa pag-eskwela. Salamat yun ko kay ugma sa baduman. Why klase? O nya, makarelax ko. O ha? Yeah. Pa, matunya ko sa ilang muna ugma ha. Oh, murilas yung blag de ka. Akaway, klaro biya tao di ba man siya. Dili mo ko mutambling sa ilang muna, maglingkod ramang ko. Doaon ramagod na ako akong amiga, hasta akong kinugos. Salamat kay giubanan ko ni Moron, Renner. Yato lang taga sa ilang muna. Iyato dada ay ko. Dili day ka mo standby dito. Okay ra ba ni mo, Em? Wala no. Lain sa kay ko dili okay, Renner. Uyab na hinuon ta, iya mo lang kong pasagdan dito. Siyempre, naa ka, aron na pauli na ako. Imo sa kong ihatod sa amo, di ba?
Ayaw ko. Kabuhi ko. Renner, sa may nahitabo ni mo? Renner! Ini, doon ay mituog lang ko. Ako. Renner! Tabang ko ini. Sa ka sa pagtabang, awa mo ko nakita nga doon ay mituok ni mo. Naglisod na ko. Pag ginawa ini. Unsa? Bang. Di na ni Mayo ang gibuhat ni Amit sa uyab ni Amy. Sumpuon ko si Amit. Buhi si Renier, Amit. Buhi siya. Nga nung labot ka man, Adonis? Sakitas ko yung uy. Namuha kang maayo, Renner. Kisa may nagtuok ni mo. Hilabtan ka bisag unsa ikong buhaton. Imong pagkangon. Pabida-bida ka gila. Abi kay di ka makita sa tagayuta. Imo lang siyang binuangan. Ha? Wa ka maluoy niya nga hapit siya mamatay. Kay di na makaginhawas imong pagtuok niya, Amit. Ganong mga dagko magkaingin yung mga tingog, Adonis. Amin. Si Amit, ama. Oh, sumbong sa ka. Sip-sip ba yan mo, Adonis? Sip-sip ba na ang pagsulti ni ama sa matuod? Ha? Ngano? Pero may lagid kinili ang buhaton sa tagayuta, ama. Amin. Oh, bisag ikumidyahan na ako ng mga linalang. Komedya? Binuang? Hapit siya mamatay, Amit. Amin. Gusto kong ikaw yun ang musulti nako. Ama, bisag unsaon ti kas pagsulti di kag ihapon mulaban ako kay kanara siya doon sa imong tuhuan. Amin. Oh! Ama, kalma lang. Nihatag na ko ni mo gigayon. Aron ikaw mismo ang musulti ka nako. Bahin sa gibuhat nimo sa tagayuta. Oh. Sultihi ko, Amin. Ama, nasuko ka? Hala, namuwatod ang imong liog, Kuya Renier. Kuskan kay kamot ng mitok na ko. Kuya, wala ginako mo na. Kay wa man mi nakita kinsa ang nagtuok ni Renner. Klaro kayo. Dilingon nato na sa to. Dong, Jeff. Ay, sorry, te. Pero nalimot mo. Sa una pa, kaniadto ba nahitabo ni Kuya Renier nga hapit di siya makabarog? Og si Inko Ibyong lang ang atong nahibaw-an nga engkanto de ang nagbuhat adto. Kuning kanto manggani. Nahibaw na ko kinsa siya. Kinsa mo na? Ang igsuon ni Adonis. Si Amid. O di ba? Daan pa ko. Kasabaan yabong ko mo, ama. Natural, Amin. Di maayo ang mong gibuhat sa tagayuta. Naglagot ko niya, ama. Karibal ko siya kung gugma kang imi. Mao ba? Kung may karibal ka, ug di siya makakita nimo, bakig-atubang niya og patas nga paagi. Tinalawan man ka nang imong gibuhat. Dili ko makadawat sa gisulti ni ama nako. Ako? Talawan? Dili ko talawan. Dili! Amin. Oh. Ay, pagdaula ko. Tungod mo nagkasabaan sa ko ni ama. Amin. Hinaot unta nga magbinuutan ka na. Ah! Hilo, Adonis! Ayaw kong sultihi, anak. Huh. Mura sa gagperpekto na. Makasasa ka sa di ba? Makasasa ka sa Adonis! Mona, Jeff, dili na lami magdugay ha. Init kayo si Renner. Nagkurog siya oh. Ninang M! Ninang M! Diin makagikan, Amara. Ito ay nagtuwa mi sa kong mga amigo nga small. Unsay? Hala, naunsa man si Kuya Renner?
Kurog lagi siya maayo ni Nang M. Tabahin ko ninyo. Dadag ko ninyo sa ospital. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!